kalistanan. Eskwela nga, tutoy ang tiyan. Ballpen o papel lang gigamitan. Ang pangandoy, wag ibuhian. Dili rason ang kalisod para mo undang ug ayod. Ang problema ato ba nga o gayaw pagtalikod. Kung nadapa ka pa ning kamot nga ikaw makabakod, ug ipadayon ng pangandoy nga dugay nimong gigukod. Sakto na ning nga kaagi, ito ay nadungagi, gilisod kayo dire. Magunsan na lang mi, ikaw rin makatabang, magswela mahuman. Ikaw labing gamhanan, o ikaw rang dalampanan. Trabaho, eskwela, eskwela, trabaho. Wala nagpadala sa mga hungong sa demonyo. Sigido dito nga makahuman o makatrabaho. Sa kadagang gibuhat wala limot sa pagsampit sa ngalan sa Ginoo. Dili rason ang kalisod para mo undang og ayod. Ang problema ato ba nga o gayaw pagtalikod. Kung nadapa ka pa ning kamot nga ikaw makabukod, ug ipadayon ng pangandoy nga dugay nimong gigukod. Sakto na ning nga kaagi, kuway nadungagi, gilisod kayo dire. Magunsan na lang mi, ikaw rin makataba, magswela mahuman. Ikaw ang labing gamhanan, o ikaw rang dalampanan. Dili rason ang kalisod para mo undang og kayod. Ang problema ato ba nga o gayaw pagtalikod. Kung nadapa ka pa ning kamot nga ikaw makabakod, ug ipadayon ng pangandoy nga dugay nimong gigukod. Sakto na ning nga kaagi, tuway nadungagi, gilisod kayo dire. Magunsan na lang mi, ikaw rin makataba, magswela mahuman. Ikaw ang labing gamhanan, o ikaw rang dalampan. Sakto na ning nga kaagi, di na magpalabi, kay di na ignorante, ug di lalim dire. Kaya pangundangan ang bisyo nga nasudlan mo, bawis ginikanan sa maling nga binuhatan.